bago di ko mata karon na birthday din ako karon sana. Wata ba akong yaya or naya akong birthday. So, nangita taglingaw ron sa akong birthday. Diba? So, nangita tag yaya or naya ba akong birthday. Thanks. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Ay, birthday ako rin na. Bilot ka rin na birthday rin ako. So, ano mga guys, man ako ligo rin ako ka na. Birthday rin ako. So, mag-ilis ako ha. 4, 3, 2. Wow! Mag-ilis mga guys, no? Magkuy ka karon dito sa pandem, mangita taglingaw karon dito sa kay birthday man ako karon, mangita taglingaw. So stay tuned lang kay mga adto na mag-drive ako niya. Ang birthday na ko. So what's up mga guys, no, wala dito kaabot sa lang cosplay na kitawag na abot siguro diri sa Robinson karon na mura na ko buang diri sa storya sa akong camera, no. Karon birthday mo gina ko gyud ato la ni ikuan ron nga uga gitik na ang mga birthday ron na mga antag mga tawo ron nga mag-greet ako sa birthday ako. Alright. A few moments later. So what's up mga guys, no, nako diri nasugatan ako mga chicks si gayo gid. So nako ipag-greet nila. Greet ko ang birthday nako. Wow, minigreet na ko, magpag-greet na lang og lain. So basing kinamoy ka na ni shoutout eh. Kuan, mga amiga ninyo, mga kuan, kauyaban. Shoutout. Yeah, shoutout. Friends. I don't have friends. So, hey, shoutout. A few inches later. Ito tayo sode. Hindi kayo sode ba? Meanwhile. Duh, nalagay ka bang? Nalagay ka? Nag-deplay na na. Oh, Sure, uy. sure na kayo. Sa mga kagahi. Piyawaw. Piyawaw ka ron sa bahay ni Tom. Pag adong pa dahil pa ipasod. Ako ni hatag ang pantik. Mo yung request na ko. So, nangandoy ko pa yung vlogger mo dyan. So, birthday, friend, kuya. Oh, ay, minang panty na Birthday ko yun. Pero dyan na ka shoutout. Shout out ko sa baby girl ka kuhan. Love you this strawberry. Magloy. Yeah, baby girl ako nga katong gikuanan ko, gipasar ako, ay ko. Andun karon ikaw gyapon. Pero di ko kaya bumitaw, di kaya masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Meanwhile. Birthday sa akong kauban na si Tom Gonzales. Unta dili ka mag-bag-o, stay happy and jolly. God bless pare. Happy birthday sa akong kinakusgan ug pinakagwapo nga classmate. Enjoy your day. Uy, pakals diha. Hi, Yots. Happy birthday. God bless you. Amping sige. Happy birthday sa amigo na kong vlogger. Ha?